Child labor, child prostitution, child abuse, teenage pregnancy ug discrimination kini maoy sagad nga problema nga gilitok sa mga youth participants sa gihimong Acts for Children Alliance Fishbowl discussion dinhi sa Dakbayan sa Davao karong adlaw. 30 ka mga kabataan gikan sa Davao City, Davao del Norte ug Davao Oriental ang nipartisipar sa maong pinasahing aktibidad. Subay kini sa pagsaulog sa bulan sa Nobyembre isip National Children's Month. Sa sayo nga edad, namatngon si Andrea Amogod, usa sa mga partisipante nga manginabuhi pinaagi sa pagpamaligya og gulay ug pati pagpamasura. Gihimo niini aron lamang makasugakod sa kinabuhi human nga wala na siya'y ginikanan ug iyahang apuhan na lamang ang niatiman kaniya. Busa, adunay panawagan si Andrea ngadto sa gobyerno. Ang amo lang unta isatagan mi og kay gayunan nga mo tambong sa mga activity diha sa tong lokal nga pagamhanan ug madungog ang among mga tingog, among mga rekomendasyon nga aksyonan ang among mga klase-klaseng issue kay tungod nakaapekto ang mga nagkadaiyang issue sa katungod namo nga mga bata ug unta matagan og trabaho ang among mga ginikanan aron ang bata dili na masulod sa pagpanarbaho sa prostitusyon, sa trafficking ug sa klase-klaseng porma sa mga issue nga amo ang ginadala. Sa pikas bahin, sigo ni Bernie Mondragon ang Executive Director sa Child Alert Mindanao ug convener sa Act for Children Alliance nga pinaagi sa maong gihimong aktibidad ilang masayran ang mga problema sa mga kabataan nga sila mismo gikan sa maong sektor ang na-identifika ug muhatag sa ilang rekomendasyon nga angayang himuon sa atong gobyerno. Mas mahining ang mga bata mismo mo istorya kay lisod nga ang NGO ang istorya nga mo ni or ang konsyal mo imong nga mo ni problem. Let the children speak. Mo ni among kampanya. Kasama mo sa balita, kini si Radyoman Aimee Genita, Tatak, RMN. Tatak RMN.